Mayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. ni Obra o Attorney Ellen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi nining akong suwat suliran. Ako si Harold, 29 anyos. Punto legal kini akong suliran. Kabahin kini sa akong mga customers nga gipanghatdan og parcel. Usa di ko ka delivery rider. Aron iyang hisabtan, ingon niini ang mga panghitabo. Oh, sayo man lagi ka nangandam ronak. Sayo ka mo lakaw. O ma, musayo kog deliver sa mga parcel para mahatod na ko ang tanan og sayo. Ah, sige. Pag-amping nak. Ganina naman nagsigring ang iyang phone. Pagin mo tubag. Hello? Hello sir. May buntag sir. Maghatulot ako sa imong parcel sir. Nela ko din sa gawas inyo ha sir. What? Bugawas ko. Okay sir. Jarang imong sukli sir. Salamat sir ha. Paris ako sir. Kadiyot, Sir. gusto na ko nga anhi-ablihan sa mga tubangan ng parcel para ko'y tikas. Sige sir. May problema sir. Unsa man ni ha? Gibiluwangan ko nimo. Ha? Nga naman sir. Sapatos ang akong gi-order. Ngano bag man ni pang babae ang soda? Sigurado kang ako ni. Sir, tanawa pa nga sir. Ikaw man niya sa kuan, imam ni pa sir, di ba? Oo! Pero dili man ni mao akong order. Sir, kalma lang sir. Pwede ni mong kontakon ang seller ana sir. Nya, ireklamo niya nga nga kana mo isud sa iyang parcel. Sus! Giilisan na nimo ang sodo. Mudos na ninyo. Hoy, akong kwarta ibalik. Di gina pwede sir. Wa mamisa ana sir. Ambi akong kwarta! Jara, oy! Unsa man hatag mo di? Nagtrabaho naman tao tarong sir. Habuang ka! May hatag mo di! Adi, yun ikaw! Na hospital gyud ko niya to higayon na. Mayo gani kay gitabangan ko sa mga tao. Pero grabe ang akong bunog. Mao nga nakahunahuna ko nga kinahanglan nga manubag ang nagkulatan ako. Ug niya, Unsa? Ako'y mabayron nimo sa imong pagka-hospital? sir, grabe kayo ka og gibuhat nako. Bunog kay nga kong naong. Ako na gani may biktima sa inyong mudos? Unya ako ba mo'y pabayron nimo? Ha? Bahala ka! Pabayron giti ka, sir. Bahala na magkinaunsa. Unsa? Mo duty na kagbalik? Ma. Bahala na. Lisod kayo kung dili ko trabaho, ma. Nala, sige. Basta kay pag-amping lang jud ha. Dili na yung taon ko gusto na nga mahitabo tog balik nimo. Ay, kabalakan ako, ma. Ma'am, ayang hapon, ma'am. Niya ko sa inyo haron, ma'am. Diris gawas. Okay, sir. Ako lang ipareceive sa akong papa, ha? Uman ko diha. Akong tawgan. Mugaw sa dayon to. Sige, ma'am. Salamat. Diyara, sir, Salamat to ha. kadit lang, sir. Ang bayad di ay. Ha? Bayad man ko nito. Wa pa man, sir. Kas on delivery man guni, sir. Si Udi man eh. Uy, mau ba? Uy, hala na, duty para ba kong anak na? Sige, ako lang kang bayaran dong. Sige, sir. Salamat, sir. Ay, maayo kay sayo kang nauli ronak. Mawagin, ma. Isa man eh. Hello?
Sir, unsa man ning binuang nga ha? Imo gipabayad ang akong papa? Nga human naman tog bayad ang parcel? Pero ma'am, cash on delivery man tong imong mode of payment. Human na lagi kog bayad. Di ka kasabot ana. Ug usa pa, naigisi ang parcel. Pagtanaw na ko, kuwangan ng item sa akong girder. Ma'am, huwag ko'y kalibutan na ma'am. Pasensya kayo ma'am. Binuang ni na. Magpa-refund ko ani oy. Og iuli ang kwarta sa akong papa ha, kung di ka gustong mauwawan. Ma'am, ayan lang ko panghulga dayog ingon ana ma'am. Huwag man taong ko magbinuang sa kong trabaho ma'am eh. Kung di ganit nimo iuli, di tagyud ka undangag tawag. Ma'am, Kung magmagahi gani gyud ka, ikiha ta ka. unsa? Sukad adto, wa nagi ko niya undangi og post og tawag. Nakasamok na gid siya nako. Og nahadlok sad ko nga iya pud kong ikiha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana. Sa unan na kong gika-enkwentro, unsay legal nga paagi para mapugos na ko siya og pabayad sa akong nabayran sa ospital. Kay siya man mo ay nagkulatan ako. Ikaduhang pangutana. Unsay pwede na ko nga ipasaka nga kaso batok niya? Ug asa man kumuduol? Ikatulong pangutana. Sa ikaduha na kong naka-enkwentro, obligado ba ko nga mo refund sa kuha nga item nga akong gi-deliver? Ikaupat og katapusan. Grabe ang iyang pagsamok nako. Unsa may angay na kumuhaton aron muundang siya sa iyang mga bahad nako? Og base sa sitwasyon, pwede ba ko niya nga ikiha? Nga nagtinarong raman ko sa akong trabaho? Palihog tabangi og tambagi ko. Kini nga akong suliran, Harold. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw kini si Attorney Elaine Bathan ug akong tingog today ang inyong mapaminaw karong adlaw ug kay tungod ako usa ka abogada. Punto legal atong pagahisgutan karong adlaw, of course sa mga nay mga pangutana kabahin sa mga medical nga aspeto no. Naa si Dr. Rene Obra busa ay good mo ka problema kay maski ka na mga emotional ninyo nga mga pangutana, mga psychological, ang kanang mga depressed or na ay mga problema kabahin sa mga ginadiling droga or any form of addiction, ayaw mo kaguol. Pwede ko na nato hisgutan, pwede mo namong tambagan, tabangan, ipadalang ginang inyong suwat sa suliran_612@yahoo.com. Or sa ato ang Facebook account nga kini ang Akong Suliran Official Writers Page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Klase-klaseng pamaagi gyud guys kung unsaon niyo pagpadala ang inyong mga suwat, mga suliran diri namo. Ang importante ha, kumpletuha palihog ang mga detalye, hinungdan sinugdanan anang inyong mga pangutana para mas masabtan namo kay dili gyud tanan nga mga pangutana kabahin aning particular nga topic sa balaod parihan ug tubag. Magdepende sad gyud na sa inyong situation no. Ug giunsa pagkahitabo, there may be other factors that may lead us to a different answer no. So iklaro lang, plus we will really appreciate it kung pahibawon mi ninyong taga-asa mo. Di gani mo gusto isulti or isibya na mo or gamito na mo ang inyong pangalan as letter sender, i-note lang na din ha, kay sa drama, himuan na natog alias. Unya, di po na nako isulti, di po na isulti ni Rene Obra ang inyong address o taga-asa mo kung di po mo komportable nga among isulti sa kahanginan, ha, among isulti on air. But we will be very happy gyud if you will tell us taga-asa mo para makhibaw mi ug asang dapita na naabot ang among tingog ni Doc Obra ug pila na ug unsa nakalay-a naabtan ang atong pagpanambag no sa ato ang mga suking tigpaminaw through the many years nga nag-on air ang ato ang programa. Hibaw mi nga daghan kaayo ninyo, batanon pa, daga pa, bata pa,
panahon pa sa inyohang lula, maapil mo og paminaw, pero it would be very nice makibawming og asa na daing dapita na ako'y last time ni greet nako taga Australia di ito siya no walang ko kibaw asa to siyang dapit. Brisbane Australia ni sulti di ito siya no and di pay kaayo ko nga makapaminaw siya kay kibaw sad mo nga nang makapaminaw dili lang man sa radyo madungog ang ato ang tingo guys, dili lang sa radyo mapaminaw ang ato ang programa aired all over the country, especially in Visayas and Mindanao regions. Naaman tay YouTube channel, naasad tay Facebook. Unya guys, manghangyo ko nga aside sa at Elaine Tantengco Bathan nga Facebook, please also like and follow my official page, The Law and Me by Attorney Elaine Bathan. Palihog lang og like og follow sa page kay akong gitransition no ang ako ang page into an informative niya kung nasa may pangutana basin matiming pod nga on topic na siya nga pwede nato paga hisgutan. Okay? Letter sender nato karong adlaw, 29 years old, tawago nato sa pangalan nga si Harold. Unya, tig-deliver ni siya og mga parcel, rider ni siya. Unya, na ospital ni siya, unya gibinuangan ni siya no kay murag gipasanginlan manggud ni siya no, so murag numugay na ospital pa manggani siya, magpost pagyud og tawag. Sumuni ang unang pangutana. Sa una kuno niyang gikaengkwentro unsay legal nga paagi para mapugos niya siya o pabayad sa iyahang nabayran sa ospital kay siya man maoy kunoy ning kulata niya. Wa to nimo gipablatter kay kung gikulata ka the moment ba kani mga inani dili lang tungod kay rider ka, anyone for that matter, kanang pagpanumbag, kanang buhat og physical nga harm, pag-inflict og physical nga harm sa usa ka tawo, gidili na sa balaod. Kasong kriminal ang ato ang madangatan ana kung manakit ta og tawo, no? And that is called physical injuries. Tulo na ka level, slight, less serious ug serious. Depende og unsa ang kagrabe ang igo nimo no og pila pud ka adlaw nga gakinahanglan kag pahuway or medical attention or nabalian ba ka, nasamdan ba ka and the like no. So gipablatter unta to nimo og report sa police right away para makiha nato sila og physical injuries. Ikaduhang pangutana, unsay pwede na kung ipasaka nga kaso batok niya asa man kumuduol. So mauto no ang ako ang giingon nga mo file ka og kaso nga physical injuries nga naman kay sa imong pangutana nangutana ka og asa nimo siya mapaninglan for the hospitalization. Now, aside manggod sa criminal aspect nga imong ipasaka, nagtangag pud dinha uyog sa kasong kriminal ang danyos or civil liability, diin ang tanang mga nagasto nimo sa pagpaayo, pagpatambal, pagpaospital, pagkawa sa imuhang pangita kay na-absent ka, dapat na niya bayran kung mapamatud-an nga sad-an siya or siya gyud or nabuhat gyud niya ang katong pagpanakit nimo or the physical injuries nga iyahang gibuhat, no? Now, ang kaning kasong kriminal manggod, magpa-blatter ta, i-file ni na niya, maghimo tag complaint affidavit, i-file ni na to sa piskalya kung asa nahitabo ang pagpangulata o pagpanakit nimo. Okay? Kung any barangay in Cebu City, adto ta sa Cebu City Prosecutor's Office. Ug sa Mandaue, adto ta sa Mandaue City Prosecutor's Office. Okay? Ikatulong pangutana, sa ikaduha na kong nakaengkwentro, obligado ba di ay kung mo refund sa kuwang na item nga akong gideliver? Now, usually, kanang mga items nga imuhang gideliver, as I know, sealed man ni sila. Di man ni sila abli, no? Unless abli na, dapat ang katong gidelivera nimo wa mo dawat. Unya, the complaint should be not nimo automatic ngadto sa katong nagpada. Driver ra good ka. Ikaw gyud delivery man lang. Dili man ikaw may nagpack sa parcel, dili sad ikaw ang nag-ship ana.
no, the moment, Mananglitan, Manila na, daghan pagod nagiagian, diin na siya gikan, no? So, daghan kayog factors and it's not just you. So, dili pwede nga ikaw lang ang mubago automatic sa responsibility unless ma-proven nga from the time gipak, kumpleto, from the time giship, nga basin ikaw, wala tuyo abaron, no, nga nadanghag or nasayop, then that's the time. But it has to be proven. Dili siya automatic nga ikaw ang paangkunon, ana. And rarely gyud sa tinud-anay lang, rare kayo na nga ikaw mo'y pagpakasadon ang delivery or ang driver. Ikaupat, ug katapusang pangutana, grabe iyang pagsamok nako unsa may angay na akong buhaton aron muundang siya sa iyang mga bahad nako. Ug base sa sitwasyon, pwede ba day ko niyang ikiha nga nagtinarong ramang gyud ko sa akong trabaho? Actually, no. No? Ang iyan dapat reklamuhan ba? Ang seller, no? Ireklamo pananglitan. Musulti lang ko sa platform, Shopee or Lazada. Naman to'y complaint form dito. Ang katong buyer, adto siya mo complain. Dili ni mo as rider, no? Unya, I will just take this opportunity nga mo commend, no? Hata I will extend my salutation. Dako ako ang pagsaludo ug respeto sa ato ang mga delivery nga rider. Nakasabot ko nga dili lalim ang kanang inyuhang trabaho. Kanang ako usahay guilty ko. Kana ganing wala katultol or magsige nagpanuktok way mo ayo, way mo tubag kung mangayo na. Unya manawag sa cellphone di katubag, usahay ako. Sus, guilty jud ko ana. Pasensya jud kayo kanang mag-meeting ko di ko katubag usay wa ko kay last number malimot kung na di ko gipa-deliver kanang mga ingon ana di gyud taw na lalim unya ang ilahang oras gadagan init kayud kaayo uwan usahay mapas mo singot abog dili lalim, no? So ang mga maminaw unta nato, let us be respectful, let us be extra kind, no, sa ato ang mga delivery service rider kaning mga Grab, kaning mga Lalamove, no, kaning mga JNT, kanang mga mag-deliver sa ato ang mga Temo, Shopee, Shein, Lazada, unsa pa na din ha. Dito na lalim ang ilahang trabaho ha. So, panggaapod in taon na ninyo, respetuhi pod in taon na ninyo, give them the courtesy. Ayaw in taon silag pasanginli, ay nag-deliver in taon na sila, no? Samot na ayun taon niyo kulataha, kano yung tang kulataho, no? And do not harass them, kay di na nila sa. Or, there is a proper forum. No, kung pananglitan sad-an manggani sila, pwede mangyud na mo complain, no? Sa sakto nga pamaagi ngadto baron sa courier nga company kung asa sila na employ, no, or sa agency, ayaw do not take the law into your own hands. Ayaw kulataha, ayaw pasakiti. Gatrabaho rapod in taon na sila, okay? Mga suking tigpaminaw, hinaot unta nga namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si Attorney Elaine Bathan, daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa, kini ang akong suliran gikan sa RMN Production Center, Radyo mo Nationwide. Tatak RMN, daghang salamat o maayong adlaw.